na ka nga rin ay. Mag 1 year na ko karong June 28. Tama yun. Oh, Day! Naghungit ko, Mike, pick up eh. Na, Lulu. Lulu Will. Papa Will. Papa Lu. May niya kalimti din, kaon day. Yung mo din na. Asan naman eh? Di mag, na para po ko lutuon. Bye-bye. Nagkaon rin wala makalimti yung. Nakalimta ng pagsulti. Lagi. Sige, pati. Pili. Ya. Mami ka, di mo na mabukan. Dito, pikir mo sa salita. Dari, day. Kabati na siya nato dayo eh. Kabati siya no? Hindi lang siya kasulti. Kisa una, yung kunoy, ila ka na kunoy. Yung siya, uy, dugay, nakikunangita ni mo. Hinihilak siya.